usa ka higante nga skeleton nga Carthaginian siya mga kaigsunan. O niya ang iyang gitason is 36 feet. So may pagtan-aw mga kaigsunan din hinusab sa atong panag-uban sa atong YouTube channel. Og ang atong topic karon mga igsuon mao sa atong nagiingon sa miagi, atong hisgutan kining maong topic kabahin sa mga giants. So medyo dugay-dugay ta nga nakabalik sa atong programa mga kaigsunan, pero ato aging paninguha nga kapaabot tag mga uploads sa ato ang channel. So atong ipaabot diha kaninyo karon kung unsa ka tinuod ug unsay mga pamatuod kabahin sa mga giants or kining mga Nephilims. So kay na-mention man gini siya sa Bible mga kaigsunan. So atong tan-awon kung unsa gyud ang kamatuoran kabahin sa Nephilims or sa mga giants. Now, kung bago pa ka sa atong YouTube channel, ayaw kalimot sa pag subscribe or kung nakauyon ka nining maong video, paki-like mga kaigsunan kay pwede ni siya makalat sa daghan pang mga viewers kung daghan ang mga nag-like ni ining maong video. So karon di ta maglangan anhita sa ato nga pagisgot-isgot mga igsuon tungod kay makaingon ta nga murag dili katuohan kung wala ni siya gimension sa Biblia. Pero kay gimension man siya sa Biblia mga igsuon, so dili kita kaingon nga dili ni tinuod. Kay ang Biblia kamatuoran man ug pulong sa Dios ang mga natala sa Biblia. Now, tung tan-awon ang giingon sa Bible diha sa Genesis chapter 6. So makita na diha tanan mga kaigsunan ang kabahin sa mga giants. Ang hinungdan niini sa dihang midaghan ang mga tao sa kalibutan niadtong panahona gikan sa pag-create sa Dios. So mao to nga si Adan o si Eva mao'y tao lamang apan nanganak sila og midaghan sa pipila ka mga katuigan, hundreds or even almost 1,000 years gikan sa ilahang pagkabaton og anak. So miabot ang mga ingon ani nga mga senaryo sa kalibutan nga midaghan ang mga tao, midaghan usab ang mga kababayen-an, and nahitabo nga nakita kini sa mga binuhat sa langit, sa mga anghel didto nagasud-ong sa mga kababayen-an sa kalibutan nga nakita nila mga gwapa og naibog sila og nanaog sila mga igsuon, o kung kinsa katong ilahang magustuhan ilahang pangasawa. Og sa diha nga sila adunay nahitabo sa between anghel og sa mga babae. So siyempre magkaanak na siya mga igsuon, og ang resulta ang mga gitawag og mga Nephilims. So ang mga Nephilims mo ni siya ang mga giants. Matud pa sa Bible kung atong susihon ang mga bahin sa Biblia nga nagisgot niini, tag-as kay ni sila nga tao, mga dagko kayo, og dili basta-basta ang ilahang gitason. Dili normal sa natural nga tao nga gitason sa tao mga igsuon. Kay matud pa sa daghan nga mga pagtuon, labi na diha sa panahon ni Moises nga matud pa tag-as kaayo nga gi-describe sa mga espiya ni Moises nagipadala dito sa Kanaan. Matud pa to sa mga espiya nga sama ra sila og mga apan-apan or gitawag og mga grasshoppers, kagagmay i-compare sa mga giants. Now atong tan-awon ang
giingon sa mga archaeologists kung doon na ba sila nakaplagan kabahin niini apan sa dili pa ato asa nga klaruhon kung ngano nga nahitabo kini nga na doon naman gyud mga giants. So tungod kay crossbreed ni mga kaigsunan between angels and sa human beings. So doon na gid sila'y mga effect kung doon na sila'y himuon nga gitawag og panagdulog. O niya ang resulta mao na ning mga Nephilims. So kung natong tanawon, ang tao ordinaryo ra siya nga binuhat ning kalibutana. Samtang ang mga angels is spiritual sila nga mga klase sa mga pagkabinuhat. And it happens nga sila naibog sa mga tao, sa mga kaubayan-an. O dili lang kana ang gihimo sa mga angels nga naibog sa mga kaubayan-an. So sila po'y hinungdan, ang mga anak nila may hinungdan nga nagpakasala pag-ayo ang mga tao. Ug mao ni siya nahitabo pod nga ang Dios may desisyon sa pagtapos sa mga human race pinaagig lunop sa panahon ni Noe. O karon atong susihon kung usa ka tinuod yod ang mao nga mga Nephilims or mga giants nga atong basihan ang mga eksperto, gitawag og mga archaeologists, no? So kung atong susihon sa mga nakaplagan, atong tanaw naabay nakaplagan sila. Now, ang mga archaeologists di man gini sila mamutbot mga igsoon sa ilahang pagpakisusi. So dili gid sila mo basta-basta lang og paabot og mga impormasyon kung wala gyud mga ebidensya. So karon naagi sila mga ebidensya. Atong ipakita di kininyo kining mga ebidensya nga ilahang nakita. Kay adtong sa Bible atong makita nga si David nakig-away siya sa kang Goliath. So tinuod gina siya kay Bible gud na. And ang gitas-on ni Goliath is miabot og maybe 10.6 feet or 10.6 feet mga kaigsunan ang height ni Goliath. So taas gid siya kaayo. Bali ang duha ka tawo og patindugon sa ulo pod ang usang tawo, so mao nay gitas-on ni Goliath. Mga bali duha ka tawo ang sumpay-sumpayon. Mao nay gitas-on og gidak-on ni Goliath. Now ato na siya nga sa panahon ni David diha sa 1 Samuel 17 verse 4. Na kung naari pud ta sa panahon pud sa mga kuan niadto pong diha pud sa Deuteronomy 3 verse 11 mga igsuon, si Og king of Bashan mas taas pa siya ni Goliath, no? Kaya ang iyang gitas-on miabot man og 12 feet or 12 feet, no? Niadto na siyang 1400 BC ang maong hitabo. O niadto pong 1577 AD, so nakaplagan pud ang usa ka gitawag og skeleton sa usa ka higante nga dunay gitas-on nga 19.6 feet, no? Grabe ni siya mga kaigsunan. Taas gyud. And sa France nakaplagan pod beside a river in Valence niadtong 1456 AD ang usa ka giant nga skeleton nga miabot og 23 feet or 23 feet tall. So dili na siya basta-basta ang gitas-on ngayon ana mga kaigsunan. Niadto pong 1613 AD dito gyapon sa France near the castle of Chaumont ba ni, nearly
complete skeleton siya. Niadto 1613 AD na siya. Ang iyang gitas-on mga kaigsunan is miabot gyud siya 25 6 feet, no? Grabe kataas na siya. Halos kapila lumpungon ang usa ka tawo. Bali 5 ka tawo sumpay-sumpayon mga kaigsunan. Mo nay gitas-on sa maong higante nga ato ang gisusi diha sa mga archaeologists o mga eksperto niini. Anya niadto pong 650 BC nakaplagan pod ang usa ka higante nga skeleton nga Carthaginian siya mga kaigsunan. Anya ang iyang gitason is 36 feet. Oh, grabe. 7 ka tawo ang lumpungon mga kaigsunan, sumpay-sumpayon. Ang 7 ka tawo nga natural nga gitason. Mao nay resulta nga mutupong siya sa usa ka higante nga 36 feet. Anya ang pinakabag-o nga nakaplagan mga kaigsunan nga nagpaila nga tinuod gyud ang mga giants. Niadtong 1950s pa ni, pag-ora kaayo mga igsuon, nakaplagan pod ang usa ka higante na bukog sa Turkey. Doon na siya gitas-on nga 15 feet, no? Taas pa siya ni Og of Bashan nga gihisgutan diya sa Bible. So karon wala tay mahimo aron nga atong supakon ang mga kamatuoran kundi ato gyud tuuhan ang kamatuoran mga kaigsunan. Nya kana siya pagpamatuod na siya sa mga archaeologists nga nag-exist gyud sa karaang panahon ang mga giants. Og kana nagapamatuod nga ang pulong sa Dios dili gyud bakak kundi nagsultir gini sa tanang tinuod. Sometimes makaingon ta nga murag dili ta katuo, pero kung ato ade nga palaluman og tuon ang tanan, makita nato nga tinuod gyud ang gingon sa Biblia. Usa na siya sa rason nganong ang kalibutan sa panahon ni Noe gilunop. Kay unsaon man kung dili palunupan mga kaigsunan nga kanang mulapaw gyud mga kabukiran sa pinakataas nga bukid nga nag-exist man ang mga tag-as kay mga tao, maabot og tag 23 feet or napagitoy 36 feet mga igsuon. So kung alang-alang ra siya nga higante kaning flood ang ipaabot sa Dios, so malamang ang uban dili gid to ma-damage or dili mga matay kay mga dautan bi itong kasagaran atong mga giants mga kaigsunan. So tungod sa ilahang pagka-giants, so nang haras sila sa mga tao, ang mga tao gihimo nilang mga slaves, gihimo nilang mga ulipon o niya gihimo nilang pagkaon gani sa dihang nahutdan na gyud og ikapakaon ang mga tao sa ilang panahon. That's why gitapos to sa Ginoong Dios og kung doon naman tingali na nakasurvive ato sa panahon nila ni Moises. So mga kadto na lang tong mga dili na kayo to katong mga dagko kayo mga giants sa panahon gyud sa wala pa ang lunop. So atong pasalamatan ng atong buhi nga Dios nga kundiin gihimo niya kadto kay kung wala to niya himua mga igsuon ang maong hitabo sa kalibutan nga gipalunupan niya, so siguradong hantod karon mag-exist ang mga giants. So dili lang tingali sila usa ka libo ka buok mag-exist tibuok kalibutan karon kundi kung ang tao miabot og bilyon ka buok, no, 8 billion na takapin, tingali milyon na pud or pila ka milyon na pud kaha ang mga giants kon wala pa buhata sa Ginoo nga iyahang palunupan ang kalibutan. So grabe kamayo nga tong buhi nga Dios nga bisan nining mga panahona bisan sa kadautan sa mga tao rong panahona apan nakita nato ang iyang pagkamaayo ug paghigugma dire kanato. Munang diha sa mong kinabuhi mga igsuon kung wala pa man nimo makaplagi ang kamatuoran nga mao ang
kaluwasan pinagi kang Kristo dawata gid siya nga Ginoo manluluwas kaway lain nga paagi nga kita maluwas pinaagi ra gyud sa atong pagtuog pagdawat kang Kristo Jesus. Sa ato ang mga paningkamot ug buhat dili na siya makatabang nato aron makasulod ta gingharian sa atong buhi nga Dios. Kaya ang trabaho ra gid ni Kristo maoy makahatag kanatog kasiguruhan nga kita malangit. O niya dili man sayop nga buhat tag maayo pero dili nato na himuong credit aron nga idugang nato sa kaluwasan. Kun dili luwas na ta, wala nay angay pang kabalak-an kay luwas naman ta. Pero ang atong buhaton karon is i-work out nato ang atong kaluwasan pinagis mga mayong buhat ug unya padayon ta hangtod sa katapusan. Kay mo ni Ginoong Hesus ang magpadayon hangtod sa katapusan maoy maluwas. So hinaot mga igsoon kini atong topic karon nakahatag nimo mga ideya og hinaot nga sa sunod nga higayon nimo gihapon nga tan-aw ng ato ang mga topic aron nga makakaplag pugag mga bag-ong mga kamatuoran og ideya pinagi sa atong channel. Dalaygon ang Dios and God bless kanimo igsoon.